Ada. Hoy. Hey, good day. Sumunod. Kang Mama Mercy. Sa diil. Daw. Oh, ganas ni Lisa. Wow. Ano ta? Ali. Alap. Nalipay. Kalisa. Mama ug Papa. Wow, sumunod. And Pikachu! Pikachu. La? Yay! Oh, wala siya Yay! kulit. La Kay white Pikachu. color. Wow, Pikachu. Pikachu. Tatay ni Boy. Pikachu, oy. Pikachu. Uy, tulubo niya. Pikachu. Ayun! Ay, ate. Kuko man naman. Laptop. Laptop sipo. Pulis. Higang kang tatay ni Boy. Usa ka. Oh, Lord. sure. Yay. Yay. Pikachu po anan. Oh, Kapa, pulis. Ah, pulis. La. Oh, pulis. Ada Pikachu. Ay, bombero. Ay, dili siya ganang pulis. Ay, bombero yan. Ada. Yael. Happy birthday, Yael. Nana mi Jeremy. Naligo ka. Il. Happy birthday, Il. Nitch. Tayo mong ma-sulti dra. Mga may dapat kita dati sa beach resort. So, mag-prepare na niya. Ayun, nakita. Sapit sa kahimayan. Luyo sa among mga pagdati o among Isa may nagbati. among laylay sa tanang Pasko magmalipay. Yeah! Isang araw sa isang taon May napaka-espesyal na selebrasyon Wow! Ay, Pokemon! Kinahan! I see one Pikachu I see it every day It can play, it can dance We sing together Pika, Pika, Pikachu Pikachu, Pikachu, Pika, Pikachu Mga meg na ang mga family nito ining. Kaya si Daddy Glenn ay request of vlog. Naon may kamote. Am ilang kamote mga meg. Sa mga meg naan ang mga paan nito ining. Naan na si Kuya Bingbong. Naabot ng mga family nito ining. Kasi Kuya Mike, wapapot sila Kuya Bingbong and sila Kaiser. Mao ni ang fiancé ni Kuan ni Kuya Bingbong. Si Kuya Bingbong mga men. Ana ang Pikachu kasi. Wow! Nana sila Mami Jingjing mga meg. Okay ba asa? Oh. Tara sila Mami Jingjing. And Daddy Jing. Let's go day. Dukog kuya din si Jimmy. Kuya Mike mga meg. Doon sa kaning balon. Ay, sir.
kan Ate Daya. Mother or sister? Pikachu! Ada ate. Naman galo ya. Labag, di ay nga Pikachu. Ano ito? Kasi open ang gift natin. Open ang gift ni. Wow. Hi, Kai! Bagay! Bag! Katawa! Neng, nagkaon ko og apal. Nay na maligag balon dere. Kapila imong balon se. Padong ako lang sa gabing tent, wa pa nilarga ang bus. Kaiser. Si open. Ala, gupang. Para napay sa sunod. Hello! Hello! Sama na! Hello! Eh. Hello! Wow! Wow, ka nice! Thank you, Ate Jonah, Kuya Yanyan, and Kaiser. Napay lain. Wow! Daisy. Sama na day. Video na. If we never try, maybe I'll find this thing could go. Busy kayo si Kuya Mike, mga Meg. Gisulot ni Nainini ang akong kuan. Hi. Ay, di ba nanglingi? Hi, mga Meg. Mga Meg, mauni silang Kuya Bingbong. Excuse me, vlog. Mauni silang kuan. Pinakagwapa sa taho. Hello, mga Megs! Si Kuya Mike. And mauni pinakagwapa sa taho. And mauni ang family ni Tito Ining dire. Family ni Tito Ining. And mauni ang mga kauban nilang kay si Niboy at si Tito Ining and si Daddy Aptas. And si Nainini at si Katay Isoy. Mauni mga barkada nito Ining, sila Tijunan, sa Tinimi. Sarang si Baby Kyle. Hi Kyle! Kuya Darrell and si Teacher Love o si Ellie. Mauni akong TV sa Cebu. Si Katawya at Tinimi. Smile! Ah! Tayo, tayo. Nag-vlog ba siya? Hi, mga Meg. Hi, Meg. Kapil mo na makita mo na sa yung mga Vlog na to. subscriber lang lang. Kasi mga nagligo na.
blow. Hindi, tama ka dito. Si Papi. Ika na. Lalo. Init ay. Kana. Ana. Ulit na. Talo nga gunit pi. Para na kay ko ginigdak ko. Oh, no. Guys, ikaw na po dyan na. Ikaw na po. Later. Pala ni mo. Saan mo pa ni? Kaya na dyan, hi Ate Daya. Ina. Hi, Adiyaya. Grabe yan na subukan eh. Ikaso na namo ang cake mga May. Asa mo ko? Tatagi. Nagduwa silang Kuya Jaja mga May. Huwag silang kan. Kuya Uloy. Sen! Mga May, nabuto. Pakuruta. Ay, tay. Yaya people. Gas. Yo. Oy. Okay na. Kain na, boss. Tojok. Kain na, pon. Waki. Down.